Hello guys, masong adlaw na tanan. So adlaw guys, gikan dai mig merkado ti ali kay namalit mig kari daris lamisa. Kahit per mig bugas. Njada na kay mangga guys da. Hampuo ka sa karang dagku ka nga injan minggo na. Ja, scam ka jo kay gahi inig inig pakpak kay ngani nagkuan. Gusto ko katunay hilaw pa ba? Pero okay ra nila may food ni. Banha sila dagto kay Aliana. Grabing init tarong kuana oy. Arang mahal na kalugbugas Ginoo Maria Josep. Mahal gihapon. 57 ang kilo. Kuyaw ka din makadag sa blig, mga bata ah. Bunggun lagi mo. Mia, oy. Oh, dara nay, tele. Lamir ba nga baga ka dug unog? Naul pa ka unog. Inabangga man ni nay. Inabangga. Mura na gibuhat. Apa kau mahal? Sama dia ibadah perempuan. Tapi dia sendiri. Kano mo? Kasya kong ganyan. Insa? Labi na. Malimos din mo na ng tab. Hinog na. Mami ah. Dia dah rumah sendiri. Belah pakai na. Dia dah rumah satu kali ya. Ini tu makan orang kali kan. Diabit ako itong nagbugla kong kahoy. Ako na tagda. Des kasada. Mother, don't say bad words. Hindi makapakaon yung taga-ibabaw po. Magsuri-suri dag plato ba? Arhi man mag-arhi asbay. Excuse me, may mga namin. Ijara. Yeah, and then for June. Yahay. Ay, mga agya. Nga ang dito guys. Hapit na mga rot. Mga pipag-ungin. Pinta magmantika. Ang tagisahan na ito, iring. Hoy, mga batang arat. Pagdali mo dagligo. Ang kauliksian. Magsakit na pa rin mo kizan, dugay humagligo. Nagsukara ba? Kami nga, walang signal sa loob ng family house. Kasi was na loads.
Salamat des nagdala ng mangga. Jumel Hustiniani. Ikanig ko guys. Sorry. Inabangga. Karon pa ko kakuag mangga ngayon ni kadak o Jan Minggo. Ay ito ang libaw kami Jan Minggo ko tumang gagmay. Nga na Jan Minggo ngayon ni kadak Lo era po si Jan nagdada ni bugat man dahil ni kidag ko. Likse! Ito na mo diha. Alam mong sawsawag tuyo kay ganahan man ko. Nag-unsa mo, be? Maglamaw, may maglamaw. Di na naman ito maglamaw. Habuga nga na. Uyag basak. Uy, uga. Ugahan maning basak ninyo. Di kan pa jagkukuan guys. Sudlo, naghatid og pundo na pod. Di mo balik na pag ko kay wrong ang pagkahatid. Kuan. Duha man di ay dapat. Maghatid na pag ko sa tomorrow. Haraman. Unsa ding saging nga jaw? Di hampuong man lagi porma. Isus ko marosip. Agay. Na. Sakto de. Asa man to si Ebe? Asa ka, Ibe? Guwang. Tama isa ba nag-unod? O sabaw? Dara guys, kuwang pa ni condense o biskuit kay ito pa ni palit. Gisipon ko. Dara pod guys, og na nagbiskuit. Buhi gapog isda oy. Nanaghan lagi nanganak na ni ba? Itik. Nanaghan magimong itik ibe. Nanaghan magimong itik katong isugban ng isa. Napili din guys. Ayaw napili guys. Manha ang sidra oy. Karaw. Huwam sa mi. Karaw mas, karaw mas. Luwag. Luwag. Cah, kami ibi ka. Yun na.
Sorry nga, anak. Tayo makain na ni. Uba ha. Takot sino na? Sorry nga ni. Japan. Isi. Tawa dan yung Japan luwag. Luwag ko. Hindi pa. Tara nga kalo siguro. Taro na. No? Jabo. Ngati. Ay. Kirig. Guys, duha. Ice mas. Mas. Apa din ni ice? Ice mas. Ice mas. Nana dia sud. Kuha yun na. Hello guys, dan ako sabay. Sa katungwa pa baday mi naglamaw gikan day ko dito og sudlon. Lajo-lajo paghang gibiyahe. Di lalim kay grabe kagianan bato-bato. Gatid ko pundo ja mali ra baday pagkatera kay isa ra ka. Pundo ja duha man day namatay. Gatid pa og balik. Ma, Mm. ano yung mag-upload? Mag-upload. Dugay man kamo. Lisod po, daho ba ng hawid ba na ako ba hawid sa signal? Ngayon makagdugay, madugali kay na anak ko ning uli. Pili. Uli og dugay. Ang uli. Ah, lagi ba? Kapoy ko nga daw kay mali lagi ang pagkatid sa pundo. Sa motong damay ning baglamaw adit so ko babaw oy. Lami di kaglamaw kay arang initag ganihang adlaw ganiha. Arang initag adlaw ganina. Motor ang lami oy. Lami kadyo aglamaw. Gamay ra man pud. Jahapon naman guys, maranihang vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. Mo naman. Palit ice cream. Sige ice cream. Gabi gahapon pa ka nag-ice cream. Huwag nga. Salamat yung pagtanaw guys. God bless na tanan. Bye! Bye.